Hoy! Ano ba na? Ayay! Ipit ko ani! Karong ka! Ay, nagbayad niya? Mga awat na kayo, pabulista pa ka. Sa may doktorada ro, no? Hapon niya ro ba? Ay, mapatik-atik ng kakupo, ano? Baligya akong kinason. Kaya murag na ko nasilipan dito ba nga nindot kawaton. Tama. Kung asa kwaon. Kenason! Kenason! May tao diri dapit. Sulod ako rin. Asa ba ka? Boss! Ano ba na mong baligyan na? Kenason, boss. Daw? Tanaw na itong salit mong kinason? Ano to? Oh. Kinason ni tanan eh? Kenason ito na Na may sagol lagi eh. Oh, pili lang da, boss. Basin sa gusto ni Mura, boss. Tigpila mang kiloan eh. Ah, ikuha na lang na, boss. Pakyaw lang ng 300, boss. 300 sa rin? Oh. Ang laroy-laroy man yung mata. Di ba ka matalas ko mag... Ah, wala, boss. baligyan yung kuwan. Kuan, kanang nanulod ako kinason, boss. Sige, kuha ko rin. Sige, boss. Sige. May hangyo na ito 50. Oh, sige, kuha na. 250, boss. Pilanip lang ka na. Oh, sige, boss. Ay, ayaw nang kurang ka na, boss. Balik na na, boss. Ah, sige. Uy, kana ko. Indot ng kawaton. Utusan ko ni ron. So, kasi nasakpan ko no. Ilang. Ako alam ni hinay-nayon. Likon ko ni inibalik niya. Oy, boss. Ah, sige, boss. Oh, sige, salamat. Yadoy, boss. bayad din mo doy. Oh, salamat. Right. Ikaw na, mag-usap pa man ka. Ah, wala, boss, oy. Oh, sige, boss. Arisa ako, boss. Sige, doy. Ayo. Sige. Wala lang tao, di ba? Tatingal ito sa sulod. Nainayan ko ng kamang eh. No. Ano man no? Ano ini tingog sa reservoir? Tungo na ko. Hoy! Ano ba? Kawatan man gati-gati ra ka pong pamaligya ginason. Buang ka? Ayay! Ipit ko ani! Karong ka! Ay, nagbayad niya? Mga awat na kayo, pabulista pa ka.